Ka na imong utok ba basagad na guna-una. Sus, ay jud ko bang buangag di mo. Kay kinsa day ni? Wa ganay ko kabalo no, kung kinsa na. Basig sa imo ra ng amiga, imo ra nang gidala. Sus, wa ko'y amiga. Oh, mao nang wala kay amiga kay tungod anang batasan nimong hastang mauta. Unsay mong giingon? Masa di mong anak? Na dito, naghagbas nga naman. Bantay lang dyan yung tawhana ba? O na ay dress diri awa. Biya ko ingon na ni ba? Ang kinsa man day na. Maong nangutana gani ko no kung asa siya kay siya rin makatubag ani. Naman dito, naghagbas at tuwa ka. At doon dyan ako to, bantay lang to. Ambutin niyo ay, basta ako matanaw sa TV. Uy, Gima! Kay sana. Nung sa day ka? Ikaw naman si mo. Akong pangutana to baga kay kinsa na. Imo nga guro ni. Wa ko ingon ana nga dress. Kasi nakapalit ka, niya nakalimot lang ka. Ay jud ko atik-atik ka Gimo kay wa biya ko ingon ana nga dress basi mahapak ko na sa imo. Kasing kamama ni. Kamama. Ngano naman nasa sulod sa kwarto niya, gingnan ako si mama nga iyaba na dili daw. Oh, but lang oy kang kinsa ni. Tugan ra gud Gimo. Sa imo nang baino, imo ra nang gidala sa balay. Kabuang ano magdala-dala mo pud ako diri sa babae. Mao gani basin sa imo nang kabit, imo nang gidala or nadala ra na nimo sa balay. Basagad ra magakurda piay ka na imong utok ba basagad ra guna-una. Sus, ay jud ko bang buangag Gimo. Kay kinsa day ni? Wa ganay ko kabalo no, kung kinsa na. Basig sa imo ra ng amiga, imo ra nang gidala. Sus, wa ko'y amiga. Oh, mao nang wala kay amiga kay tungod anang batasan nimong hastang mauta. Unsay mong giingon? Kaguta po ni mo, sakit niya. Saman jud, di jud ka mutugan ka kinsa na kay hagbason ti ka. Lagi ko ikatuga lagi ka kinsa ni. Nausa day ka. Jud ka mutugan ha. Oo, mangumo day. Sige matuga na lagi ko. Oh, naraman din na. Kay kinsa na sa imong babae na no. Ang tinuod. Ako amang good ni. Ha? Unsay mo ha? Ako amang good ni. Bayot magugko. Sorry. Unsa kung bana bayot? Ayaw me. Me.